Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Buds and Blossom Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, we pray in a special way the intentions of our regular sponsor, donors, offerers, pilgrims, choir members, and all participants of this Holy Mass. Healing, Lilia Asnar, Nathan Tamashu, Jaime Rosauro, Tati Sigura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Idi Aya, Joel Taok, Marina Dalion, and Cesario Blas Castro. Special intentions ni Rex Lagari o ni Aster Maputol. Pasalamat ni Adorasyon ni Nial o sa 42nd wedding anniversary ni Art and Patty Manto. Blessings and good health, Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, and Cherry Ocanyada. Pahuling dayon Gamaliel Ong, Bienvenido de Tablan, Conciso Go Macias, Agosto Nieva, Oligario Gabukan Sr., mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai. Let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table to partake of His praise. Come, let us sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and King. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ngayon, mahinaw tita, nga si Jesus, Kristo nga, magihada ding santos nga misa, alang aron kita makadawat sa atong mga panalangin, kapasayloan sa mga sala. Mahinaw ta nga unta, kita antaran dinhi makadawat ni ana, labi ba itong mga igsuo nga nagsimba karon sa tagsaga, nila ka tubang sa telebisyon ng santos nga misa, nga unta, dawat nila ang gitawag to, ang kalinaw sa Dios, o ang kayuhan sa masakit sa lawas o kalag. O kapasayloan sa mga sala. O karumaandang kita pagsaulog ng santos nga misa, masulan na ito atong mga sala. Lord, have mercy, Lord, have mercy. Christ, have mercy.
pasayloon tas kita masaladon tas kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. And on earth peace to people of goodwill. We praise you, we bless you, we adore you, we glorify you, we give you thanks for your perfect glory. Glory to God in the highest. Glory to God in the highest. Lord God, heavenly King of God, Almighty Father. Lord Jesus Christ, only begotten Son, Lord God, Lamb of God, Son of the Father. You take away the sins of the world, have mercy on us. You take away the sins of the world, receive our prayer. You are seated at the right hand of the Father. Have mercy on us. For you alone are the Holy One. You alone are the Lord. You alone are the Most High. Jesus Christ, with the Holy Spirit, the glory of God, the Father. Magampo kita. Uamahan pinagis pagsugod ni Yesu Kristo, imong anak ug sulugoon nga napukan. Paligawasa kami sa salawdad a kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagis sa mong Yesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo kay sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, duyog sa kalipay sa Jerusalem, ug pagsadya tungod kaniya. Kamong tanan nga nahigugma kaniya, duyugin ninyo siya sa kalipay. Kamong tanan nga nagbangutan tungod kaniya, aron kamo mususo og mabusog sa iyang mapinanggaong dugan. Aron kamo moinom o nga malipayon sa iyang daghang gatas. Kay nag-ingon ang Ginoo, pauswagon ko siya sama sa suba, ug padaghanon ko ang bahandi sa kanasuran sama sa nagbaha nga sapa. Ug magsuso ka, kuguson kaniya diha sa iyang batang, ug ugay-ugayon diha sa iyang sabakan. Ingon sa anak nga lipayon sa iyang inahan. Lipayon ko usab kamo didto sa Jerusalem. Inigakita ninyo niini, magmalipayon kamo, ug masanay kamo ingon sa balili. Masayran unya nga ang gahom sa Ginoo anaa sa iyang mga alagad, ug pahamtangan niya sa iyang kasuko ang iyang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Ginoo,
uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdayi, isang yaw ang iyang may mayaong kadayganan. Ingnang Diyos, pagka makalilisang sa imong mga binuhatan, pasinggitang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pasimba kanimo ang tibok yuta, ug pawitag pagdayeg kanimo. Pawitag pagdayeg sa imong ngalan. Umari kamo ug patanawang mga buhat sa Dios, ang iyang makalilisang mga buhat diha sa katawhan. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Giusab niyang dagat ngadto sa pagkamamala, lata sa suba nang labang sila nga nagtinil. Busa magsada kita diha kaniya. Nagamando siya pinagi sa iyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pamati kamo, kamong tanan nga nahadlok sa Dios, samtang akong isaysay unsang iyang nahimo kanako. Daygunang Dios nga walay mo balibad kanako, sa akong pagampo o sa iyang kaluoy. Pasinggitang tibok yuta ngadto sa Ginoo, uban sa kasadya. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan alang kanako, magpasigarbo lamang ako sa krus sa atong Ginoong Hesukristo. Kay pinaagi sa iyang krus, patay na ang kalibutan alang kanako. Ug ako patay na alang sa kalibutan. Dili hinungdanon kung ang usa ka tawo tinuli ba o dili. Ang hinungdanon mao nga siya bag-o nang binuhat. Alang ni adtong nagsunod ni ining lagdaa, panghinauton ko
nga ang kalinaw ug kaluoy mag-uban kanila sa tanang katawhan sa Dios. Sa katapusan, manghinaot ako nga wala na untay magsamok kanako, kay ang mga ulat nga ania sa akong lawas, nagmatuod nga ulipon ako ni Jesus. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsuon, magauban unta kaninyong tanan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ang Santos ni Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Ipadala sila sa tinagura aron maguna kaniya ngadto sa tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang adtuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan, apan jutera ang mag-aani. Busa, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, kung magpadala siya dugang pang mamumuo, nga muani ni ini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo, nga samag mga nating karnero, ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdalag mga puntil, ni sandalias, ni sodanan sa limos, ni sandalias. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, apan nagdait mania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga may gugmaon sa pagigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pagigdait. O kung wala, bakwi ang inyong yukbo sa pagigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Apan ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod, dawaton kamo nila, kaon ug idalit sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masakiton niadtong lungsura. Usultihi ang mga tao dito nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kon moadto kamo sa usa ka lungsod, dili kamo dawaton nila, gula dito ngadto sa kadalanan, ina ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod, nga mitapot sa among tiil, among taktakon bato kaninyo. Pantimani, nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo, nga sa adlaw sa paghukom, ang Diyos mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ngayon ibalik ang kapituag duha ka malipayon kaayo nga miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa ipatuo kan namo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag, nakita ko Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, kitagaan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa o walay makaunsa kaninyo. Panayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Tundili paglipay hinuon kamo ang inyong mga ngalan na isulat dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
mga igsoon, may mga pangutana ko ninyo. Kailan mo ni Jesus? Do you know Jesus? Yeah? Do you know Him as your Savior? Mangluluwas ni mo? Yes or no? Yes. Answer. And naka-share ka, nakapaambit ka, no? Ni Jesus sa imong isikataw? Have you shared Jesus to others? Yes, you did. Ninot kayo tungod kay, di ba man ta, nga kung di na magani makaluwas sa kalibutan, doon na makaluwas sa nang problema sa kalibutan, kana way lain ko dili sa Jesus. Pero ni. But Jesus needs you. Di kinahanglan kaniya, di kinahanglan ko kaniya, ako kaniya. Jesus needs us to work with Him. Mabitaw, naminaw sa Ebanghelyo, kung niya, pagkadaghan sa anihon, pagkadyuta ragyos mag-aani. So pag-ampo ka mo, natagaan kita sa Diyos o daghang mamamuo. The harvest is great. Laborers are few. Daghang kay anihon dyuta mag-aani. O dinhi si Ebanghelyo karon, si Kristo nagpadala gyud siya, no? Gawas sa mga apostoles ba, ipadala niya. Padala niya gyud ang mga iyang matutuo believers niya, iyang mga disipulo. 72 of them. Practically, mauni ang tanang magtutuo, ipadala niya sa misyon. Isip, mamumuo, magpadayon sa misyon niya. Paghatag og kalinaw, o pagpadayag sa ngalan ni Jesus sa tibuok kalibutan. Dili lang di ay ang mga parig obispo, kundi kitag yung tanan. Mangigsoon, kung timan ini lisod yung kaayo ang pagpalambo, pagtuma sa misyon, kung ang mga laygo ba, ang mga laymen, dili buhat silang katungdanan. Nasahan ko bagong parokya sa Sipkura, niya, diha din itong baptism of fire ba nga. Ipamisa ko nagbisa sa layo, kinalay ang bukid yun sa parokya. Sus nga, dinag yun, daog sa kinan ba. No? Kinalay to. I have to go. Bagong parokya yun. Bagong ko na parokyo. Daan ako ang mga gamit sa misa, dahil sa Kristan kuyog na ako, kinahanglan kuyog sa Kristan, kay daghang kadad unon. Unya, kay layo man, so kinahanglan ko habal-habal, driver sa habal, haron makaabot dito, makaadto dito sa lugar. No? Unya, kay di man madaan habal-habal na, laktuno naman, muna nga, kinahanglan sa kumulakaw na, kaya wala ko katultol, bag-ok man ko, muna nga sa dalan, ngutanan ko sa mga tao, unang pangutanan akong tao, o nihatay ko asa bitang kapilya, itudlo man niya, ang problema lang kay simod may gipatudlo, layo-layo na gini siya. Pag lakaw may layo-layo, dito na sad ang lain tao, ang tanag asa man ginapita, may ayang sa iyang pag-direksyon, yan nagigamit iyang tudlo, dito dapita. Yes, pag abot, pag dito, padayon na pag mo, ngutan na magiglain, arang na lang kay gikuyugan na yun may. Naduol naman sa kaayo. Baba ka, pagabot sa kapilya, ang kapilya sirado pag yun. Nangita pag yun may tao, haing kandado ni ini, haing in charge kapilya. Kaya dili ablihan, di kita kamisa. Unya, may mga tao, nangita may sa operator sa sound system, kaya ma-announce ba, oy, niyan ang pare. Tawag sa pare ba? Okay, nagsuguro na kamisa may, ubot ang mga tao. So, harang ang misa, matunhayon kayo,
Kinahanglan may choir, kinahanglan may acolytes, kinahanglan may lectors, psalmists, antaran. No? Haron masaulog lang ang misa. Yung man sa misa, ultin maguto mas pare gyud ay sus. Muna nga lamisa mi. Bagani gipagkaon, wapato patay pare. Look, ako nang malandong ko ni bangas. Pagkuman ba ko tanaw ha bisa sa pagsaulog lang sa misa sa layo kayo. Di gito patigayon. Kung aning daghang mga laymen. Daghan kayo nga nialalay to celebrate the Eucharist. Kana lang gani yun mga igsoon. Sabot tata kasi importante yun sa role labi pa natong sa mga laymen, no? Nga dili na nyo duhaan. Kana yun, you are needed. So much so, nga angay mo mahibaw, at timan ibaya, di lang na mo needed, inyo ng tahas, mga laymen. Kay pagbunyag ninyo, ha? Pagbunyag ninyo, itagaan na ka sa tahas. Gilugang ka, isip hari, propeta o pare, misyon na nimo. Mission to serve, mission to love. Mission alang sa pagpalambos ng harian sa Diyos. Responsibilidad na nimo. Ako, napasalamaton kay ko kay sa parokya akong i-assign na for example, parokya nasa Tabunok, St. Joseph Parish, the worker. Kadako na gigoy ang parokya. Muna kadag ang parokya diha sa Talisay. I have 10 barangays, 100 chapels, 27 schools. Pertigyong, not less than 50,000. What are we kapare? Sa misa lang, sa kumpisal lang, sa kasal lang, sa kuan, luya na mi. Ugamo lang. Salamat sa Diyos. Gado na mi mga lay persons. No? Nga sila nakasabot sa ilahang misyon, responsibilidad, isip binunyagan ba? That they gibaw sila sa ilahang responsibilidad sad. Salamat, gado sila kasing-kasing nga ni-commit ba, no? Nipaambit sa ilang panahon, bahandi o kaalam. No? They work with us. Salamat. Kaya pa sila lisod. Sama nilang sa Paris Council, no? Nga muta maggiya og plano sa namo sa mga salamat sa mga ministers for example nga maabot ang nagaag KSP ang atong layo kay mga kapilya, no? Sa mga catechist nga hapit kada adlaw tuwa sa eskwelahan nagtudlos mga bata 27 schools, no? Sa mga mandate organizations, no? Movements nga dunay kagalingon nilang gitawag tug mandate apostolate, no? Kikas mga kabus ngadto sa mga sa lain ngadto sa mga ministries, psalmists, mga sa choir, sa lectors, labi pa ang kolektor, tinikolekta ba? Tanti mo sana, no? Labi pa sa mga batanon nga ni volunteers ba? Nga mo dani sa mga batanon ug sa mga chapel leaders, no? Sa BEC, di sa mga kapilya, haron gyud ang simbahan mabatagan gyud diha gyud sa grassroots. Mga igsoon, kung pa sila, this is an impossible task. Og ila ning katungdanan. We are sent. You are sent for this. Pero, yaman ina, di lang kay ang mga laymen, kamo, ingon na to, ang tahas hindi lang pag-alalay sa simbahan. No. Dili ang misyon ninyo isibinunyagan. Mao gyud. Ang, di ba niya? Ang pagpadayag sa Dios ni Kristo atong Ginoo. Siyang kaluwasan. Diha sa tagsatag sa kinabuhi. Unsa ba ka? Maminyo ka, manegosyante ka, mapolitiko ka, no? In your state of life, you have doon na kay misyon, pagpadayag sa misyon ni Kristo sa kaluwasan.
to tell the Lord about Jesus and salvation. Naata. Di lang ka mo alaga ganing sa simbahan. Bisan asa ka. Isip binunyagan. Hindot kayo, layo pa kon ang mga ginikanan ba, parents, badang asawa, makibaon ang lang responsibilidad ba nga. Nung ka, pag minyo ninyo, usay po ninyo. Nisaad mo, inawas pare. Musaad ba mo, mga bata, mga anak, ihat niyo sa Ginoo ninyo, inyong matutuon na magtubos sa Kristohanong kinabuhi. There is the task. Nga unta sa ang misyon sa magtiayon mo ang pagtukod o Kristohanong banay yun. Nga di ipatigbabaw yun ang Kristohanong kinabuhi. I'm very happy with families ba, nga kumudisay na sila bitag asa pa eskwelahe ilang mga anak. Ang ilang burumito, lingon lang, dili lang kaingon nga high standard, kung dili asa man ang eskwelahan nga dunay Christian values. That's good sign. Kitang tanan, no, isibinunyagan, we have to tell the world about Jesus. Dunay tindahan na nagadanis akong atensyon ba. Des may bulakaw, magsusur ko diha. Sus iya nga sa tindahan no, kanang love your enemy store. Primero pag ito, love your enemy store. Pastilan. Pero look, no, what does it say? I wanted to interview ta ba, pero kato lagi buhat nga to, ikaw kita kana sa hindunuman nimo. Christ saying that, love your enemies. So, yato negosyo. Pero there, gamit pag to preach Jesus. Iba ba kita tanan ba sa tuang pagtumas misyon sa Ginoo, gihatag taniyag kanang power of His name. Gahom nga matuma nato kung kita mo gamit sa yangan sa misyon. The power of His name. Mo ni mga disipulo nga pag uli na nila, di pa sila ingon nga sus Ginoo tanawa pagka daghanong sa imungan sus ang yawa nangawa sa imungan nangayo sa kiton sa imungan with the power of your name, no? O ingon si Jesus, yes, tungod kay gihatag ko ninyo ang gahom paggamit sa akong ngalan. O sa akong ngalan pakaangkon mo niya ng gahom batok sa tanan. Nakasabot mo mga isuon, there is power in the name of Jesus. The name of Jesus. Kana bitaw sa Divine Mercy, no? Nga diin sa Amos Divine Mercy, gibutang diha, Jesus, I trust you. Ang muna mag-design gina sa Divine Mercy ba? Ni Jesus ni ina ni Ana. How many sick people that I have known good personally, nga nagtanaw ni Ana and said, Jesus, have mercy. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Has been healed. Try it. The power of the name of Jesus lang. It will heal. One of the great miracle, dito sa 1435, middle 14th century, dito sa Lisbon. This is recorded ba? Nga sa Lisbon, there was a plague, piste ba nga, murabag, taghak nga matay na yun. Dinakod, nga matay, mga tao, what ay di pa ingnan ba? Then the bishop, it was Monsignor, Venerable Monsignor Andre Diaz. Yeah, Andre Diaz. Nanigamot siya sa pagtabang. Pero iba kasi ang gitabang niya, no? Yung sa doktor, inon siya, inon niya pa pingatao, let us all call in the name of Jesus. Call on His name. There is power in His name. Niya di lang, sa po niya, pagkuha among papel, di pa cardboard, isuwat niyo nga, Jesus, Jesus. Igtug niyo, ibutan niya sa ilam sa unlan. Ha? And then, mention them. Especially invoke Him. Diha sa imong kasing-kasing.
When you're afraid, say Jesus. No? Especially when you're dying, call on Jesus. Yeah. You're worried, shout Jesus. Ingon siya, just do it. Boom, pa niya. Unya, ipundok niya ang mga tao o gipanalanginan sa kanitabo. Nangaayo sila. Amazing. Amazing. May suon, tungod kay ang nga ni Jesus, timan So, mapas Biblia, maukiningan above all names. Philippians na, 2:9. Ang nga ni Jesus, mauningan, nga diin, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta, ilam sa yuta, kinimuluhod, tuwangan niya. Kinisiyangan, di pasalig niya, ihadag ta niyang grasya sa kinabuhi. Igsuon, kita, ipadala kita sa misyon nato, sa pagsabuwag sa kaluwasan ni Kristo. Himayaon na to ang iyang ngan sa itong kinabuhi. Pinaagi sa pag-ampo. Hibaba ka? The shortest prayer is Jesus. Just say Jesus. When you're happy, himayaon to nga say Jesus. When you are sad, just say Jesus. When you're sick, just say Jesus. Jesus, I trust in you. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of the Lord. Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Nagatuwa ko sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta. Yesu Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yung anak ni Maria nga Birhen. Gisagay sa gunipon sa Pilato. Inasa sa krus na matay gilubong. Ikunsad sa mga minatay. Kitulog ka na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuos sa Dios, Amahan magagagahong sa tanan. Ganito mabalik siya, arapaw ko sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, pasaluan sa mga sala, pagabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayo. Amen. Sa Ebanghelyo ni Dominguha, gipadala sa Ginoo ang iyang mga tinunan, isip mga apostoles sa kalinaw. Kini makapatando gayud nato sa pagpangiliupo alang ni anang gasa, kanang matuon nga balungtaron kalinaw, nagipangandoy sa kanasuran o sa katawhan. Busa maingon kita, Amahan sa kalinaw, dungga kami. Amahan sa kalinaw, dungga kami. Alang sa kaparian ug katawhan, kansang tahas mao ang paghiuli ug paghiusa nga mulahutay sa misyon nga gisugdan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga naningkamot nga managdait ang katawhan. Giyahan nila ang kanasuran ining gubot nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nabalaka o gikapoy, nga ang grasya sa Diyos, mulig-on kanila, magampo kita sa Ginoo. Alang sa kahapsay o pagsinabtanay, diha sa kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Alang sa salugoon sa Diyos, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan sa kalinaw, dungga
alang sa kapahulayan nga dayon sa mga kalag sa atong kaparintihan ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Bubuhat patalinghugi ang among mga pangamuyo, samtang nangandam kami sa paghalad ining iyang makapahiuling sakramento. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magiging mag-ampo kita kini aton sakripisyo, dawaton sa itong amahang magkagagahom sa tanan. Dawaton kita sa Ginoo sa sakripisyo, gikan sa iyong mga kamon, alang sa pagdayag pagmaya sa iyanalan, alang usab sa kapusnanan sa tibok ng santos sa simbahan. O Ginoo, kini mga gasang gihalad alang sa imaya sa imong ngalan, maglimpyo ta kanamo, magdugang pagdala kanamo nga nas kinabuhing dayon. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay ug matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Napakatakos papakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus. Giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. O iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang way hunong nga pag-awi. Holy, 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 Lord God of hosts. Heaven and earth are full of your glory, full of your glory. Hosanna
kay ikaw ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinalang kanamo, nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimong mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawat na kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niningadto siya mga tinun-an, ug miingon, dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasagutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasahilo. Buhat na kini anong paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandos nga matayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhig kalis sa kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayon nga matubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Dinumigin imong simbahan sa tibok kalibutan, mahingpit diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinulmi sa mga igsuong nangamatay, malaom mo mabanhaw silang tanang nangamatay, diya si mong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himuha kami angayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa na nakatuman si mong kabubuton, latas sa katuigan, ubang kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. On earth
sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawan mo mga sala, kung pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Kalinaw sa Ginoo, karon naman naaka ninyo. Pakita to panag-inig, sunay. Kining kudiro sa Dios nagawag tang salas kalibutan, bulhang itong idapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas na kisa ng pangkilihan sa kinabuhin tayo. In the quiet of this song, as we kneel before you now, we believe your promise to be faithful. We don't always understand what your perfect will demands, but we've learned to trust you more. In your presence, Lord. In your presence, there is comfort.
magampo kita. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan bisan kung naisalaag sila. Itugod ka namo nga bug-os nga pag-usab, nga kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatumanon. Itugod kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mag-ampo kita alam sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailog, diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungkol sa sakit o balatian, pagkaanggong nagipili siya, para mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahimong sa kasakit ni Kristo, alang sa karawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagis sa among Ginoong Kristo, imong anak. Nabuyog hari ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. At pasalamat sa itong regular donors sa TV sponsors sa itong misa. Itong choir Kanta Sugbo, thank you. At itong Pilgrims Crusade of the Face of Jesus at Vicente Aurelio Chapter. Legion of Mary, Senatos of Cebu, led by Sister Grace Baguio. And the Pauline Ka-Operators ug sa tanang itabang ni Misa. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang Misa dahil ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa mana? Dadama kang listahan. Listahan bitaw. Nagtonton ka nag-compute ng masyaw, no? Wah, gusto ka. Ha? Illegal ba yan, na? Ba't sakin mo ako? Ya, sa mga, mga nga naman lagi na sa mga patay. O gani, ingon ka mo yung kagmasyaw, oy. Imo pa ginag-apil ang pangalan Tiyo Ustig, salbahe, kaya sa buhay pa na. Uy, ikaw ba? Saan na ni mo? Grabe ka, ipaglabay bating pong ito namatay na, oy, taon, maluoy ka. Ay, unsaon lagi na ni mo, Nalista malista na ni mo. Oo, ako ito magpamisa ko nila. Aron itaon, maluwas ilang kalag. Ibong pamisahan. Oo, ipaampo na kasi. Ako, bitaw ako mo lang sila i-apil sa akong pag-ampo. Nga nung mo pamanggit pamisahan, iatuloy mo sa pare. Oo. Sus, mas i-ampo na lang nag-apil. Oy, kung mga dje ka. Naunsa ko man itaon, gusto mo kong magpamisa, mas ganahan ko ang pare. Kana sila tanan? Kana tanan? Nga naunsa pa di pirinsyana. Iampo na lang lagi ng ilang mga kalaga, unta, malangit. Ako bitaw, ako na sila ampo. Si Anheng Tiyo, bisag salbahes ka ito. Ay, sige, ingon do salbahes, uy. Ay, dili ba, sa buhay pa siya. Muna ako lagi po sa iampo. Abi ko no, nga nung imo pamanggit ko no na pamisahan sa pare, aberde. O sa'yo, rasonin mo, be? Ay, ganahan lagi ko nga ang pare mismo mo. Akong ipaampuon itaw sa kalaga ni arumaluwasan ba? Unsa lagi, nga nung man lagi dili, man mahimo nga kita rin mag-ampo. Nga nung sa pare, mangyod. Ako na lang inang ipatabag ni mo, senyor mo ha. Di mo kumakahatag ni mo sa eksakto yung rason nga ganahan ka. Mauna. Ha? Mauna gusto na ako mahibawaan. Kung nga nung dili mahimo nga kita rin mag-ampo. Eh, pwede bang kita mga pero pas ganahan mo kung ang pare hala, mo. Hala, pangutan-aon niya sa mong senyor, ha? Oh, sige niya. Paminawa sa tarong ang rason ha, nung mahibawag yun ka. Ha? Sige. Nga nung mapamisa pa man, no? Nga, ako din musimba ko, ampugos ka lang, nga nung pamisa pa mas pare. Iba ba ka? Nga tinuod ba ya, no? Kada usa ka nato, no? Naryong tao makaampo gyud. Makaampo gyud.
o kada efektibo kay na depende sa kinasingkasin ninyong mga pag-ampo. Alang sa to ang mga intensyon, no? Kalag sa purgatorio o unsa magaling pa, no? Kada tungod kay kitang tanan, no? Tayo pa ang mga layman ng manimba, nakaambit mo sa gitawag to royal priesthood sa pagbunyag. So we can always pray. We can always pray. Pero nganong sa pari magyud, nganong magpamisa mangyud ta. Magisuon da kagaraan na kaining tradisyon sa simbahan kining magpamisa. Baka sa rason ini, to kay ang misa ugod mga igsuon mo'y labing ingon nato nga gamhanan nga pag-ampo, no? Aral pagpangaliya sa tuang gitawag sa pag-ampo ngadto sa Ginoo for intercession nga atong ihalad ngadto sa sakripisyo ngadto ni Kristo sa krus, the highest prayer na siya, no? Nga diha nga gihalad ni Kristo diha sa krus nga iapil na to siya diha. Unya ang pari paminaw, ang pari nga ni misa timan ibisag kinsa na siyang paria, siya nagpuli ni Kristo diha in persona Christi. Siya nagpatiliwala between God and man in the moment of Mass sa misa. So ang iyang pangaliya, mga igsuon, nagpatiliwa man siya, espesyal ka na. As if Christ is praying for you. Kaya sa misa, si ang pare is acting diha sa persona ni Kristo. And He prays for you, for your intention, as if Christ is praying for us. B, asa may gusto nimo, ikay mo ampo, o si Kristo mo ampo, diyan nimo. Diba? Ako malipay kay ko, inong ka, I'll pray for you, I'll be happy. Pero so di pa ko inong nga, ako, iampo ti ka sa ko ang sa misa, I will offer Mass for you, for your safety, no? For your well-being. Mas maayo gina. Muna nga, munang mubamisa ta. Atong ihalad niya sa altar. Christ is praying for us. Manlalaban ako sa buhay.